This is a proof that every struggles will reap a success. Guys, good morning everyone, no? So karon guys is mo travel ko og Bohol. Hey, unja ang kanang time karon nga mo travel is 6:30 guys. Madong na ko to sa Pier 1. Unya, as you can see, no? Charan. O ingana jud ang mga scenario guys, no? Basta mo travel ko guys, sa jud ko guys, ang hindi ko mawahi guys. Okay. Kanang nay kadlawon pang dako guys nya safe lang dapat ang atuang timanon para walang mangyayari. So ampo ang nay. Hawa mo ba nun sa home travel sa Bohol, and come on, let's go. Diyan guys, ari ko galakaw ko ari na hallway ri guys, no, pero okay raman na guys kay nara may suga guys, nara pa mga tao guys sa unahan, o di ba? Diyan abot na ko rin sa Pier 1 guys, o mudong mo og Bohol guys, paitafi mo or pataglaran, ari gajud mo sa Pier 1 guys, aram di mo magbalik-balik og asa nga pier, no. Okay. Diyan patubigon mo magagi guys, adto mo adto sa Pier 3 guys, o di ba nakasakay na ko rin sa Ocean Jet guys, so di ba mura ko ganang naignoy guys, no? O di ba nakita niyo nga kadlawon pang dako guys, bago pang ning sunset guys, so di ba? Unya mo ni mga pangsakyan sa mga kadagkuan nga mga barko guys, o padung sa uban nga mga karatig na probinsya ning nakapalibot sa Cebu guys. Unya mo na siyang SM guys, o mo ni mga kabildingan sa Cebu guys, as you can see, no? Daga na dyan mong kanang nagapuyo diha guys. Nya o dara happy ra dyan mo ko guys, kay ako ramang usaring dapitan ng linyaha guys. Nya murag hindi na ako nahihiya na mag video ani guys, so diba? Sana all soloing person guys, kay para ma-notify jud pod guys ba nga ay kanang makita jud ba nga ako jud ni ako di sa Lizelle, diba? Diyan man ni guys, kaya huwag gisugo ang huwag ka ng tig-videographer guys, no? Ay patanawang ka ng mga view. Diyan iabot na nire sa Hitafe guys, Hitafe, charot. Hitafe bitang pag-pronounce na guys. Binuangan man jud lang mga taga Bohol guys, no? Kanila mga JJ, kanang mga JJ na tinaguan dia guys. An hours after. Pero ang pag-adtuan ni sa Bohol guys is for trabaho jud guys. Manang diretso na miyog field ani guys. I am a field worker and I won't tell you kung unsa jud ang true nga trabaho guys, no. Charot. Pero confidential ra siya guys, pero sige lang guys, kay ubanon mo ni guys ang mga kalisod guys. Nami mga manindot nga among mga pagalabyan guys, as you can see, no, na mga Bohol kay syempre mo rin siya nang gitawag og Bohol kay na mga borol o di ba dyan na po naging unog Bohol kay daghang mga buho kay na po mga buho ng L, o di ba? Diyan ni guys ang mga agianan guys ng mga kalibunan, napoy ka nang dili kalibunan guys, kay ang part sa Bohol guys is naidag ng mga Bohol diya nay ka ng part pod nga wala pag simento guys, ang mga susudlonon bitaw guys. So mo jud mo agianan guys, nagpurong-purong ra ko ni guys, ang mura ko building dagway ni guys, no, kay mahadlok ko og maito mo charot. Napabay kay itom guys, sige mag-field guys, no. O diba, nagpurong-purong na ko na guys, kaya nagtagam na ko guys. Diyan mo na yung mga agyanan guys, as you can see, no, perte, kalisod, alegre, diyan mo nang kanang na yung mga agyanan na guys, so diba, nagkurog na gawang kamera guys, kaya wala na, naglibog ng kamera guys, o musulong pa baga dyan, diba, naka-video gyapon ko guys sa galisod guys, so diba, kapit lang kayo, anak guys, kaya dapat ampingan ang ato ang cellphone kay, ay, alam mo na guys, ito yung puhunan ko sa aking pag-vlog guys, no. Diyan mo po ni ang product mo ni ang prutas katas sa akong pagpanarbaho guys, kapalit sa niya mo na ni guys, macho gani kay niabot na po meron na agiana na mo guys nga kanang na ay simentado na guys, macho kay nakaabot ang gobyerno ni guys, no, nakarealize siguro, charot. sana all makarealize bitaw guys, no, nindot jud mo bitaw guys, so pag sige election guys kay para makumpleto ng kalsada sa Bohol, di ba? Joke lang po maahong, so balik na po taring kanang libaong guys, so kailangan natin yan na kanang kakayanin kasi wala naman tayong choice, asa naman tayo muagi guys, malupad o dapat maghapas at di ba? Tinuod pa na ilang gingon nga maghapas guys, makalupad na guys, hagbera kung nalukop og hapas ni ang tibok kalawasan guys, makalupad guys, o di ba, as you can see guys, anaho na to nga ahong videohan nga agianan guys, o di jud na siya lalim guys, ni panahon
nga mabangga pag di ba ana guys nay nabangga na mo kanang nay bato na guys nga na kanang ni basta kay nasabod sa makina guys njya madyo gani kay wala ra na sa motor njya ug pagugalihok ra guys nagpadjun-udjun na gajud ko guys kay ug maglihok ko guys niya manukod-tukod ko api ay makras gajud guys mao na nga mo na tip guys mao na tip basta ug musakay ka guys dapat di ka magalihok ug dapat salig ka sa driver ug syempre salig pud ta sa Ginoo di ba njya kanang guys kanang ako ang pag ako ang driver ani guys kay wala man siya nagkanang kuan ba nga kanang wala na siya nag-mind bow ka ng dot-dot na kun siya pag-adyo guys kay lisod po siya mo guys kay ang tip day po basta magsakay ka og motor guys dyan naka sa mga peak bitaw ng mga kalisod ng mga area guys dapat dili jud ka magpatumoy-tumoy kay para pareha mo usaraan ka nang naay timbang ba as you can see sa mo ang kanang gisundan guys no galisod po ang diyang motor guys kay kanang lisod jud mo ang agianan guys nya nagdaga mga kasagbutan na nag-videohan pero apil ang mga kasagbutan kay syempre apil man sa vlog guys so di ba environmental science so bitaw guys arang gajud guys dyan abot gajud po miyaring kanang nihitak sa mga agianan guys amo ang kipunang kinakaya gahap na mo guys no diba nya pinatabog-tabog na jud ko ana kay paningot na jud ko tama nang oo ana guys niya lugos na po ko ka ginawa sa akong kaugalingong oxygen charot oxygen carbon dioxide bitaw na day bitaw carbon dioxide nang hawang giana na guys kay libog ko ganahan og mga abugan guys kay ang hawang dagway lagi sensitive og mga abog-abog og mga init-init pero mo may hong trabaho di ako na lang gi-embrace guys o prevention na lang ang ako guys no dapat may utak tayo na magtabon-tabon sa ating mga dagway guys no para iwas sensitive skin di ba nya happy namin mabutan ni guys nung awaan niya mong kanang ihatod guys asa jud may paingon na ni guys no pero ang ako lang ipakita ninyo after that guys is ang mga nindot nga views guys so diba as you can see guys kung hindi po ni mga taga-Bulanon guys no manano mo din po mga saging guys kay syempre guys mo nagikabuyan sa unang panahon halag saging basta kay labing charo. And hours later, kung niniabot na ko rin guys, muna yung dagway guys. So di ba marag ng luspad, marag na unsa ba? So welcome to somewhere in Bohol. Kamo na bahala og unsa jud ni nga area ha guys. Comment below og nakatuod mo dya kanang ako among i-tour ani guys og asa ko moagi dapita ni guys no ilhaman ning gilabatan og kawayan guys nya as you can see no nagtanaw jud ko sa dalan kay ingon sila uso kuno ay kanang nay known bitaw nga na ako ni mga has ani mga dapita guys kasi magkainit dya kuan ba guys dya dagay mga kasagbutan so nag-ingat talaga ako tapos ito na welcome here guys akong gipasunod akong videographer ni no charot videographer so as you can see nakakita na jud mo nga nindot ang ako ang gidala nindot ang kanang na ay mga palibot ani guys no sa Bohol so comment below again comment below og unsa ni nga lugara unja ang makatagna guwapo charot wow bitaw guys no so na ako yung mga documentation na ni guys nga mga picture na ni guys nya nindot jud mo ni nga area ha guys it's so very beautiful guys murag ako charot nya og kanang nay mga beautiful scene jud guys kanang nay mga after bitaw jud sa mga kalisod guys no naa jud gihapoy mo tungang kanang kanindot kahayag o kaanindot nga palibot kaanindot nga murag reward bitaw sa imong kahago di ba anyways murag mao jud ni siya ang kanang naay luyo sa panoramic view of Bohol o search lang na ninyo guys og asa na dapita nya comment below og asa na dapita kay ako among rewardan og makamonetize nako guys so di ba so muna to guys thank you for watching guys diri ra mo na ho ibilin salamat sa pag-uban sang video vlog and I hope to see you again on my next video.